sisters o kung ano sa mga miyembro sa iglesia, inawag niya sa kanunay, magmagasikon, magpadayong, o magpakabana para sa iyong programa. Lord, iyay pa kami, kabahin pa kami sa mga magpadayong kami sa mga suba karon, o ba ang pag-ampo, pagpasalamat, o pagtugyan ng iyong tanan, sa ngalan, sa mga sumala sa ipinaklan sa tanan nga anaa sa iyang korda. Diha sa Juan Kapitulo